Tuan nakuha dun ni pare. Huwag mong subukan. Wala sa isip ko. Humutang sorp, uy. Bahala ka na. Sige pangutang diha. Pre. Ano man ka, pre? Saan ni po kang kuratan na mga kayo, pre? Kinsa di makurot imong puro mga mura magagta mo kalit gawas diha. Tuod, pre. Asam di ka padungan nung gayaw-yaw man ka diha. Lagot ng asawa, pre. Hingutang kaayo kay mo may kabayan. Ay sus, pre. Ay nagka-problema, pre. Tana, manglakaw ta. Asa mo ta maglakaw, pre? Pre, wa ka kabalita, pre, nga naay sika gikan sa gawas. Ning uli diri sa ato. Mao ba, pre? Pastilan mo rag bad influence ka ba? Ay sus, pre. Ay nagdagang istorya. Ano ta? Mga ta. Ay, pre. Di ta magbaktas magbutor ta na unsa di ka. Saan ni to sa Dali pre, magbutor ta di mo magbaktas ta nga. Ato ni gamito na ato ang big bike para mag-chicks ta na unsa di ka. Ay, sabi hay sakay. Sa kadali lang. Tara, sige na, sila ko na. Ate, si pare gibiyaan man ko, uy. Sika na gini, pre. Asa mas pare? Magalit. Ate ka, pre. Imo mo kong gibiyaan? Asa man dito pare? Uy, pre. Nga magdagan man ka. Saba ka da, pre, uy. Nagdagan. Kinsa pwede magdagan nga imo mo kong gibiyaan? Sorry, pre. Wala ka kasakay, pre. Gatuwa mo kung nakasakay na ka ba? Ay sus, pre. Ano dagang istorya kay doon na tas bahay sa chika. Ay, ulan ka sa bahay sa chika, pre. Asa ba napitan na? Tara, pre, oh. Ta. Asa ba? O, kana, didi, ha? Susaman, tara na. Dali na. Oh, ta. Let's go. Puti kamay. Puti kamay mo din ay chika, pre. Pero ting walupa, uy. Ingon bitaw ko nimo nga walop kayo. Kanindot sa adlaw ron bay. Walupa kayo, uy. Tino. Murag lamig gid panglabaron ba? Panglabas ako bi. Ay, pre, murag maglabas sa iyang panty. Oo, pre. Ay gamay ra man ito labon. Day. Murag manghayay siyang panty ba? Aw, impas gyud ang panty haron. Ayo sa siguro pila na yung panty, pre. Magpasumang lang sa taon og palit og ice. Ay, uno. Kamao jud ka, pre, ba mo nung ganahan nimo ba? Ikaw di ba banga jud ka ba? Sige, pre. Ikaw look out dire. Ako yung adto. Unsa okay ka? Sige, pre. Taro nga, ha? Sige, maadto na ako. Tag magkuha ng pantiya ba? Ayo. Ayo. Oy, nga naman. Ay, ma'am, mayong hapon. Kanang na may balagi ice? Ice? Sige, kadali lang ha. Ay, salamat kay naa. To arag panty oh. Impas gyud ka sa kuha. Tuan nakuha dun ni pare. Huwag mong subukan. Wala sa isip ko. Humutang sorp, uy. Si Batata. Alaya, wala na ba ice? Oh no! Nawala man ang panty. Kang lula na ba to?